Masundere. Masundere Production. Masundere. Ipa. Ha? Ako na lang jajak mo. Pangay, gusto ko tita. Napahutang dyan. Report eh. One. 110 plus 55. 165. Oh! Ay na, pagkuha na ka sa barra. Wante, 220 pe. 220. Oh, sama na. Uban? Ayun na. Ha? Uban reaction ko gabi eh. Oh, Na, mo nang isda papa guys. anong Te? guys no course. Nagko kayo. Oh, kadang lang tayo napantumbangan. Part, isda part. Oh. Tungtong isa guys. Wala man kay silupindong. Na makadaot lagi na sa kinayahan lagi ti. Mo makamahal man nag-isda sa mut kay ang kanon sa mga atong mga isda kay mga silupin na lang man. Di na kakuha na to. Uno 1/4 eh. Uno 1/4. 1 point. 1/4. Tanawa daw. Mo ni nong duano? Ora man. One, apil na to. Di naman ni mga yun ako tibangan. Point. Dala. Report kung to natin. Halagi 1 na to. 170. Ay 170 dito eh. 165. Nila mang nagkuhan. Pa. Pa. Ako react. Dapat mamaligya mag-isda mga guys. Dapat na may sayaw. Para malinhan mo. Ya, tanaw na yung sa isda. Ano guys, mamaligya mag-isda guys. Para halin nun kining isda. Ana guys. Para halin nun ba? Guys, Oh, ana ay guys. Sayaw na si Agul Gulayat o budots guys. budut. Ana guys. Hi guys. Ming, isa Ming. Wala pa Ming. Wala pa naluto Ming. Oh, Ming. Yapit lang ako ang kuha na natin. Ang trade na natin. Yapit lang ako ang kuha niya. 165. 5. Ay, 635. 3.5 eh. Ito ba? Mana yung mga pangukuhan daw pang big family man yun na ingana. O Di yun, karoon na po ni Kuwante. Dugay ra ba yung winupos dito adat ko eh. pwede ka nang tama-tama lang. Report eh. Mga ba? Pila kaya ng 3 port? 165 eh. Ay, kanay mo amo ako aling duha. Kana imo ay sara tagam. Iwa-iwa ang pinit eh. Tambok man. Dalian na kay para makusog atong kuwan.
Ato ang video. Wa pa man na video. I-video na kayo. Ay, wa pa man na Wala video. pa rin ay. Kapuyag sayaw niya, wala pa rin. Wala lang. Di pa kuwaira ko. Sayaw pa, sayaw pa. Asukal te. Ah, sayaw pa. Sayaw. Hmm. Kaya kasi sige sunod-sunod. 1% sukal. Sayaw sa guru na. Sayaw na. Ano, stop. Wala pa man na video pa. Kumusta ka na tama video na eh. Ah, ano. Wala, Video wala na, pa. sayaw kita. Ayaw, bro. Alam mo sa ka, ano? Dali ba kay para may mabugang. Puro mo sa ka, nakalita. No, ka lang mo sa ka. Picturean na kita. Ay, video. Picturean. Kamari panagsara magpasahon sa Auntie Inday ba? Picturean na kita. Kaya kung kami yung limang kay 35. Tara na. Ulat! Man, ulat! Buwan ka? Tago! Ikaw, guys, na po nagpalit guys, tayo sa papa. Sa pa. Tara wang. Ate oh. Nagkot eh. 220 eh. Sila? 220. Oh. Itong isda ni mo do. Pila to? 180 kilo na te. Tulingan. Oh, gwapa po kayo natin oh. Oh, Ano do? kene. Naku kayo guys. Size te. 1 6 ka 18. 6 ka 18. Ang media kay 90 mas 18. 108. 105 lang te. Oh. Oh. Ilang buwan mo to? Oh, sige te. Masun David